Ayaw. Kaya na ta. Ginarabot na so duka lang digdiha. Ay, nakita marabot. Piling na dyan doon. Oh. Uli ba daw? Ano naman yung ginarabot naman niya. Grabe ang pag-desider kang duka lang na yun. Ginarabot na so duka lang. Ano ita naman? Pa? Hulugan na siya na. Ayan na. Ining duka lang na yun. Gurula yun mine. Ginarabot na. Itatanom na. Uni masipa di. Hinirin ang hinang ki. Haranap ng duka lang na. Ayaw pala kami igdisanong niya sa Kapantagan sa Salog. Tinapiraw pisawaan. Yeah, duka lang magulay na naman kami. Basta kami nakadigdi sa iniong Kapantagan. Yung harap nining gulay nining duka lang. Nakatana na kaya kami sa Rombeses. Mag-aadigon man. Sira mo. Berteho na gulay. Una ko, ugbos lang, pwede. Pwede pa da maski ano na? Mabreeding ano. Mabreeding. Mga makunit na. Daan. Tayo magkunitaan. Pag sa ibaba na, minayumhok na. Minayumok na. Ayan, mga pag-iriba tao. Mga limpian. Yun ang gad. Ito na guys. O yan, ito na guys. Lilinisan ako. Lilinisan na. Sige na ta. Ano ta naman an? Luto ta naman. Palupag. Mabakal naman kita ka na kanduli. Yellow pin. Ayan, marayong yellow pin. Oh, ini igrilipot na sa to yung pag-iriba ho. Isa. Orten na? Orten? Ah, ayan na. Ay, nabidyoan ko si Ising. Patago ka pa. Ayan guys, anong apod gani sa lugar nindo? Ining ano na ini? Garong natong siya itsura pero tigugulay ini. Ayan. Ayan. Garong natong. Sa baba kami kaya di kami nakaano. Ay! Nagbuburbaray niya sa tuwing pang-iriba. Ayan. Ini gugulay yun ta naman na ini tagtaod. Kaso so pumirong testing me talagang puwertihon, masiramon. Yes. O ni ang nag-introduce sa muya kang gulayo na ini. Yung may patanakan. Yan, yung may kaaraman. Naigugulay pala ini. Dati gaagi-agihan milang ini. Dahil may lamang inipit Dahil may lamang inipit kukua. Iyo, taon namin kayo ni magatol pero dahil man masiramon talaga siya. Ako naman